Hello mga kapusikat ako dira, mga viewers na ko. Alin niya siya, marin siya gitawag na sa Bisaya Vlogger. Ay, Bisaya Vlogger, so yo, what's up? akong purpose lang ngayon adlaw mag-question ta niya. Question na kay question na. Bitaw. Late ka, ay, late ka, late. Wait. Ay, kwan, late ka. Question number 1. Kano sa ka nag-start og vlog day? Nag-start ko vlog. August 2018. August 2018? Yeah, August 2018. Karon ra ni year. Karon na tuig. So, kuha na siya, mauna siya nagsugod sa kuhan. Akong pagka-vlog kay mga sugsug ba sa akong mga amigo nga maayo kuno kay kumukuhan mo entertain sa mga tao, mga ingana nga paagi. So, ako na lang ipadayon sa August 2018, sorry. So unsa may mga instances sa imong pag-vlog? Continue ba? Continue? Or Kuhan. lagi siya stop katong pag-start ng August or so to August 2018 ana. No. So kato siya, nag-start to siya nako. Kuan siya, birthday gito nako, birthday. August 2018 nagsugod ang page, pero wa pay tao. So pag kuan na out bandi day. July. Ano maliwan? June day ko nag-start. June 2018. Oh, gaya na din yun no? June 2018. Kay nag-start din ako sa kuan, birthday gito nako. Gisuwayan gid ako kay nakoy inspirasyon nga na pagka-vlogger kay na-inspired ko to niya tawan nagilan ako i-mention kasi makabayad ta mahal dito siya. So mo to akong style niya nasunod nako. Di ingon nga actually nga sunod nakoy ako agad maong naghimo jud kon hashtag gahi kay ako agad na Bisaya Vlogger. Yeah. Okay. So mao na tong kuan, yang overall explanation kung ano sa siya nag-start. So lain na po na question. So na. So by the way day mga kapusikat, wala ko kaandang question. So mga kalit-kalit gyud impromptu mga pangitabo So tungod sa pud mga traffic pod may mga inspiration nimo ano nagpadayon kag vlog kinsay kan mo simple na kay motivation nagkuan ba. So kana siya akong question. Ako na nga question nimo kung tanan nimo ako tubagon sa Bitaw ka nang kuha siya inspired by kuha na ganyan siya. Di lang ko mo-mention jud kay kuha na siya vlogger na siya nga medyo na siya mahal-mahal na siya kuha. Mahal na din siya nga pagka-vlogger. Kuha siya Pinas vlogger na siya. Sa Tagalog or what? Tagalog. Tagalog siya. Tagalog na So siya. start with letter na ganun. S. Yo. Oh, when you start with letter na vlogger, i-search na ninyo kung kakita mo. Extra kay makabayad ta to. Kaya na kanang inspired ko niya nga ikaduha, inspired ko sa akong asawa, katulo, inspired ko sa akong anak. Nya wa ta magampasa ng fame, gapas ta na lingaw. Mao ra gid akong kuan, mao ra gid akong tumong gid ay pada. Mao nga tanawa to akong kuan, Bisaya Vlogger nga cover photo. Ay pada lingaw ra mong tumong. Gahi. Mao Okay. Pa. So nana koy question. So kaning question niya na unsay ka-suggest nimo sa akong vlog. Sorry. Siya vlogger. Imong vlog. More viewers. More viewers bitaw tinuod bitaw gamaya ba daw subscribers Bitaw. Yan. Ako ay ka-suggest na sa akin. Kuan. Patience is a virtue. Mao ra gid bala kay ang YouTube mo gud. Kung magsalig lang jud YouTube, sulti lang ta wa ta gi sponsora na YouTube. Once masulti kag YouTube, tinukig mo ko na siya. Once masulti kag Facebook, na diha din na. Bitaw Muslim mga people Facebook bitaw gid ilang ko ano Facebook gid na kay including sa mga millennials karon di ba? Mga senior high. Gusto gyud mo tanaw og mga kuan. Mga ingana mo na mga kusog i-vlog ron mga senior high mga i-ampingan na mo sa inyong page. Once na makatigom kayo nga nakadagan na mga butang talag usa ka eskwelahan. Butang talag usa ka eskwelahan nano nimong channel or imong page ito, di ba? So, yahay na kay dagan na kay viewers, dagan na kay subscriber. Kay
mangita mo nagkuhan wala unsa na page na niya sige mo sa vlog. Ya. No na importante gid niya ang mga editing dili lang kay ingon nga bukli ra jud kayo kanang simple pero rock. Simple pero rock yun ang editing. Bitaw. Indot gina mga pag-edit na style sa'yo. So katong mga mag-vlog dira. So kung namugin mo nga pangyahanglan mga question, comment lang mo sa inyong YouTube channel or sa iyang Facebook fan page. Kani siya maka-advise kini siya sinood bitaw. Daghan ko na ibawan niya. Sa mga first na ko mga vlog Tagalog ra ba ko dayon. Tagalog sa Cebu. No. Lagi. Tagalog. Boy, Tagalog pohon kung mga kwarta ko. Kung mga kwarta akong vlog pohon. Kuyog tanin yung mga pusikat kay base nag makakuan ta travel vlog ta. Travel vlog. Muna aim na ko. So pohon kuyog tanin ng mga pusikat o mga gahi. Okay, nice one mga kapikat. So, kita na po, stop sa kayo na sa question. Ano to niya dito? Pero na pa siya sa akong site. Napay vision na rin, napay vision. So stay tuned lang. So, bantay mo mga pasikat na, nag-vlog na. So kanang kuan day, kanang mga to tag kuan. So What? Kabay nakakuan ka to tong vlog na sa Facebook na kapag tumingin. Kaya kita ka to ba? Oh, lumili ka to. Dito ko sa Isano, ano mo to yung pagpalit na ko sa atong kuan. Samyang ba niya? Di ba di samyang na palit? Ramyon pa gyud. Indot na. Indot, ramyun samyang. Indot na. Pero kuan mga na di ba? Mga Korean na kuan. Sila mga na. Pohon magkuan ta magkulab ta na. Kulab ka na kausa. Ayaw na samyang kay murag almoranas to na kausa. Kasoy ka. Unsa na level? Namna level na 1 2 3. Kahang ano level 1 na magikaya na ko. Usa ka strand sa kanang kanto nila sa kanang level 3. Grabe kahang na ba? Lilak na mo ano. Tulog. Ang laway ano eh. Tanong ko sa mga YouTube raman do level 3 So ako ipatilaw nimo pohon. Di ko na grabe level 2 okay ra level 3 ayun na. Dili ta samyang. Ah, da. Sauce. What? Basta unsa na sauce? Watch out.